Gikumpirmar sa Cebu City Bantay Dagat Commission kon CCBDC nga anam-anam nang namatikdan ang dynamite fishing, liba-liba o triple net o kuskus o pagbutang og chemical nga sodium cyanide sa mga isda sa kadagatan sa syudad sa Sugbo, Sabado, Hulyo 18. Mao kining gibutyag ni CCBDC Executive Assistant Maria Gina Desamparado diin iyang gipadangat nga 100% alarming kini. Nunot ni ini, padayon nilang gihingusgan ang ilang mga operasyon aron mapugngan ang paglapa sa balaod sa kadagatan sulod sa ilang area of responsibility. Dool man na sila go diri sir. Dool na sila. Masahi mo kuan pa ganini kay abusado kayo dool na jud kay sila. Nang kung dagano na mo, murag kami ilamig pa kuan-kuanon ba. Personal nga gibisita sa MyTV Cebu ang buhatan sa CCBDC. Diin gipadayag sa ilang operations team nga padayon ang ilang pagbantay sa mga katubigan sa Cebu City tungod sa padayong hulga sa illegal fishing. Aron masuta ang kahimtang sa kadagatan, gitugutan ng MyTV Cebu nga mosakay sa sakayan sa bantay dagat ug muuban sa ilang routine seaborne patrol sulod sa ilang area of responsibility. Atol sa paglibot sa kadagatan, gipakita sa operations team ang pipila ka mga lugar nga kanunay nilang gibantayan tungod sa mga report og insidente sa illegal fishing. Mao kini ang speedboat nga gigamit sa Cebu City Bantay Dagat sa ilang regular nga pagpatrolya. Sa ilang labing uwahing operasyon, nasakmit nila ang usa ka gidiling liba-liba o triple net nga gibiyaan sa mga gidudahang illegal fisherfolk. Ang maong na-intercept nga paggamit sa gidiling liba-liba o triple net usa ka matang sa pukot nga gidili ubos sa kasamtangang fisheries laws and regulations nga nahitabo kagahapon sa launa sa hapon. Matud ni Danilo Suwan, miyembro sa operations team, ang maong gidiling pukot makakuha bisan sa mga gagmay pa kaayong isda nga kinahanglan unta motubo pa aron padayon ang populasyon sa mga isda sa dagat. Maong ang buhatan sa bantay dagat, padayon nga gipahingusgan ang market denial operations. Diin lakip ni ini ang pagdili sa pagpamaligya og gagmayng isda. Dugang pa, ang liba-liba makaguba sa mga coral reefs nga mao'y pinoy-anan sa daghang klase sa mga isda ug wan pang marine life. Di gyud maayo gyud. Dapat mo sunod lang ta sila sa balaod. Kay aron way ginukdanay ba. Dugang ni Danilo, tulo ka mga sakayan ang gituuhang nagbutang sa illegal nga liba-liba atol sa ilang patrolya. Wala na naabdan sa operations team sa among mga nangisda tungod sa kakusog ni ini pagdagan human na matikdan ang CCBDC team. Bisan nang wala madakpi ang mga sospetsado na recover sa CCBDC ang gibiyang liba-liba nga mahimo nang gamiton isip ebidensya sa posibleng legal nga proseso. Biggest challenge water asset gid nato kinahanglan pun-an nato atong engine para makaapas ta nila. Matud ni Juanito Escobas, usasab sa mga miyembro sa team, kaduha matag usa ka semana ang pagpatrolya sa ilang buhatan nga nakatabang sa pagpugong sa padayong paggamit sa illegal nga fishing gears. Illegal gini siya kay pino ang mata, na abog. Nga naa siya na siya mga tingga, pabugat nga makaguba sa corals di sa ilawom sa dagat. Sa pagkakaroon, giproseso ang pagdokumento sa narikobar nga liba-liba ug ang pagpatuman sa mga legal nga lakang subay sa balaod batok sa mga responsable sa maong paglapas. Sa padayong pakikinabi sa MyTV Cebu kang Suwan, nanawagan kini sa mga mananagat nga morehistro sa syudad sa Sugbo aron pagtuman sa legal nga pamaagi. Buta nga gipadangat sab ni Desamparado tungod ang mga morehistro makaangkod pod og benepisyo sa PhilHealth pinaagi sa pagparehistro sab nila. Ang illegal fishing mahimong makahatag og dali nga kita apan makadaot kini sa atong bahandi sa dagat kay maguba man gyud atong dagat og makaapekto sad sa panginabuhi sa umaabot nga henerasyon. Kini si Mark Ermas, alang sa MyTV Cebu.